Karon guys, kay pag-anihin na ako diri sa akong pinya na mga Bisaya, nangawala na tong mga dagko. Gikawat di ay guys. Human ako ipakita sa inyo ang mga punuan na gikawat o pila pod kabuk ang atong na-harvest kay nakakuha naman ko ganina. Human karon ako na lang ipakita sa inyo ang atong nakuha o ako pa ipahibalo sa inyo ang gikawat na mga pinya na Bisaya ug pila ka punuan ang gikuhaan nila guys. Human diri ata una dako ra ba gayud ni siya diri guys. Dagko ra ba gyud ang gipangkawat no. Isa ni siya ang gikuha diri Human arita sa unahan. Human diri po dagko gayud kaayo ni diri gikawat gihapon. Mga moabot gyud na siya og tag 3 ka kilo o duha to nga ana gyud siya kadako. Dapat diri dako pod ni diri mga Bisaya lang ni siya. Oh. Tulo na ang atong giihap na gikawat. Are po ta sa unahan. Dagko ra ba gayud ning mga Bisaya taraw na diri Human diri pod ikaupat na ni siya diri nagikuha. Human diri ako na nagpupo diri upat. Human sa paman na ba diri hilaw pa man hilaw pa. Diri manihinog na hilaw pa ani hinog na pud ni siya. Ato na pud ni siyang kuhaon kay bisag ganina wanaw na kit hinog naman di ay itong hinluan. Panggingion ra nato ni siya kay daghan ni siyang anak. Kaning mga Bisaya na pinya dili na kinahanglan pa itisok no pareane imo ra na siyang ilabog diha ana ang iyang mga anak mutubo ra na siya kana diha mutubo ra na. Diyan na gatong na-harvest pa na pinya. Hilot na siya hinog na. Diri pata upat na tong atong naihap na gikuha na pinya. Mugasa pa matong uban.
Uy, di pa dire isa. Hala, daghan din nga tunga pa na kuan. Ug diri apod guys, lagi kuha diri na isa, dako ra ba pod ni. 5 ang gikawat na sa atong pinya. Kalima na diha. Human naiwa na kit diri atong tan-aw ni. Hinog na ba? Ilaw pa man. Human napuyiluhay na diri oh. Wa dili siya nakit oh. Ibinlan pag yun data sa kawatan. Oh, di ba? Oh, hinog na jud ni kaayo oh. Man atong gingion ang kaniyang mga anak. Gahi ba? Tamiso ni siya kay daghan mamang. Oh, diara na oh. Muturok ra na siya. Di na ta magkinahanglan pa na itanom gayud na. Mutubo ra na siya diha. Yan na oh, pinya oh. Duha na. Og napatay diha nakuha ganina. Duha ka punuan. Muna duha. Bisag napatay makit-an diha sa unahan. Manda po diri atong ipambutang na mga similya. Mutubo ra na siya diha. Ang uban hilaw pa. Para napatay mabalik sunod diri ako. Apa. Oh. Tapa diri hilaw pa na siya. So, dito katong pinyo. Upat ni kabo katong gida. Ug diara atong pinya na nabilin og bilin sa mga kawatan. Kariwa na corona. Anong kabuok? Kapag hindi gamay. Susunod na lang siguro nato na ipon. Og mo na ni siya guys ang atong na-harvest unom ka buok. Human ang gikawat pod 5 ka buok. Sa sunod na pod na. Og mao na ni ang atong mga pinya na Bisaya na atong harvest karon unom ka buok. Og dinhira ko taman. God bless.